Good morning, guys. Pagaw pa ang ate nyo, char. Punta tayo sa shop, guys. Bibili tayo ng milk. Diba? Ang aga-aga pa. It's 7 a.m. na. Oh, gosh. Oh, diba? Nice. Good morning. Wala pa'y araw. Seven a.m. man mag-open ang shop. Kagigising ko lang. Ang boses ko ay parang iba. Kaya giubo. Nice. Good morning. Ah, diba? Wala pa'y araw. Kuan pa ang sunrise, guys. 7:20 yata ang sunrise today. So wala pa. Wala pa si sun. Wala pa si sun. Ayan o, bird. Bird. Ay, lupad. Ah. Nanay, araw di ay oh. Di lang makita. Nanay. Lapok. Sana oh. Nice kayo mag-walking ba? Nice, guys, kasi malamig. Malamig ngayon eh. Malamig na siya, autumn na siya. Ah! Nagfast-fast ko glakaw. Kaya mo work pa. Kinuo ko. Guys, close pa ang shop. 7:35 na. Wala pa nag-open. Naidaghan nagwat dire. So, mao mo na ang atong view. Char. Nay babae ba? Chinese yata siya. Parang Chinese. Pag abot na ako, akong gainan nga. Wala pa din nag-open. Ako gong English. Siya mo tingog eh. Hindi nga siya kasabot. So, naidahan nagwat diri, guys. So, mao ni atong view. Bawal ipakita ang shop. Charot. Mag-walking muna tayo eh. Look, guys, na ay tram nga pink unicorn. Going to Melon Braids. Ayan, unicorn. Haha. Ayan, may tram din na blue. Going to halfway. Ah, diba? Every 5 minutes na ay tram. So, bakit hindi pa sila nag-open? Uy, 7:35 na. My gosh. 4 minutes na akong video. Wala pa nag-open. So, punta muna tayo sa doon.